Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon dahil no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no, o si dili pa. Shout out ay ko no, kang James Sabrero, ni ana pod ni ang mahal kong kaaway. Salamat kaayo no, sa pagpaminaw no, James Sabrero o kang Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia. Salamat kaayo no. Kung sa tanan nga namin ang ating dramahan, no, nga nasunod ang dramaha, salamat kayo sa pagpaminaw. Shout out na yung tanan, kaya kasunod ang dramahan, no. Thank you kayo sa pagpaminaw. Kung karon di ta maglangan, papalihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung na bagong i-upload no, nga sugilanon. Bueno, di ta maglangan, ang laing sungkay ning sugilanon, ang sinuwat ni Generica Bidad, Mahal Kong Kaaway, Part 14. Just play them two bars of stardust. Unsa man? Ani kasi gawas sa bay matug, ilaw na ning tent? Oo, hayag man sa buwan. Malingaw man sab kung magtanaw sa langit. Oh, nagkawalan sab ko sa kong tent. Unsa? Kinahanglang may kauban ka din sa gawas, Alexa. Busa, ubanan ta ka din. Okay naman ko, Paul. Di mo ko mahadlok din sa gawas ko. Pero babae ka. Si iyan ang angay nga ani sa gawas. Wa ka ba mayong katulgan ito sud sa bay? Naaman, pero naguba man gud ang pultahan. Dali irang maabli ni iyan ang mga kwarto dito. Gawas pa. Di sab ko ganahan nga na ako sa sod. Ilabi na kay naasap si Lira. Uyab gud ng duha. Oh, mo ba? Abi ba na kung may pauli ka na? Nagplano kong pauli ugma. Mahimong mo ba ka na ako? Kung di pa mo makuha din sa helikopter. Agdon lang nako si iyan. Wa ka pa gyud di mahadlok niyan? O gano'n mahadlok man ko niya. Di na siya makapanghilabot na ako, no? Lalaki siya. Mabuhat niya ang tanan niyang gustong buhaton diyan mo. Naa si Lira. Dili siya makapanghilabot na ako. Oh, okay. Pero may sab nga mag-tent lang ko dito lapita. Oh, ikaw? Ay lang pakita ni Ian? Iyan. Nag-anam na di ka sa itong higdaanan? Ako lang ng higdaanan. Dito ka sa kwarto. Dili ko dito, uy. Naguba ang bintana. Mahadlok ko. Tupad lang ko ta. Lira, di mahimong magtupad ta. Karoon na lang hinoong ka dili makigtupad na ako. Naon sa man ka? Wakas mo doon. Sakit ako mga bunok. Oh, hiluto na lang ti ka. Alangon ako sa mukha din ni Sala. Lakaw na sa kwarto ka. Hindi. Sige na. Eh pag samok-samok na ko, aron di ko sa puton. Oo na lang, uy. Hain man di si Alexa. Oh, may hagok na tingali siyang kwarto. Oh, wa man lagi tao ni iyang kwarto. Wa siya diha? Hala. Tuas gaw sa maldita ay, nagtant. Ah, Nay, klaro kay's bintana. yabag maganing bayhan na. Salamat kay wa na magdugay din si Paul. Nahuman na kinakugtuyok ang straw. Lata na likuwang. Okay na ng mga lata nga akong natikom. Okay. Magbitay ka dihang lataha ka, ha? Unsa naman sa ning drama ni mo, Alexa? Oh. Ano niyam kas gawas? Ops! Oh, Tiya lang kakutob sa linya. oh. Uy, ano ko taong gikural man ni mong struantin? Ano naman makapadoon ako? Mura ang nagduwa-duwa din sa gawas eh. Ay pagbuot. Balik sa sulod ko. Dito ka sa mong kwarto. Di ko dito kay guba ang lak sa pultahan. Oh, sa ato pa.
Nahadlok yun ka nga akong sudlon, ha? Uy! Joke na ito nga kung giingon, oy, nga kamangon ka, oy. Ay, di na lang ko makumpiyansa ng imong utok iyan. Kay murag yun na galingan. Ah, saan mo galingan? Kung unsay mo abot sa imong utok, imo da yung buhaton. Mga anhi na lang ko dinhi sa gawas, aron dali rang pagdagan. Hala, no? Guwapa na lang yun kay kas imong tanaw sa imong kaugalingon, nga mahadlok kang kamangon. Hilom na lang diha, uy. Lakaw na sa sud kaw. Sagdi ko dinhi. Unya doon ay daotang mahitabo ni mo din, Ako'y basulon sa kong amahan. Unsaon ang lang kung doon ay mga pirata nga budunggo din, unya, ikay unang malugusan. Lugos mo gitayo lang nasi mong huna-huna. Hugaw gitay kag utok dong. Isimba na, uy. Aron malimpyo na. Sod na lagi, Di lagi ko. Anhira ko dinhi. bida. Hoy, Alexa! O sa na imo? Pasinog o panintal? Waan nang duwaday. Wa ko magpasinog o wasab ko manintal. Naglikay lang ko makamangan anang iyan. Unsa? Hoy, hoy! Ay, patagag buka ng baba ni mo, Oh, kaya no? Wa ko ni mahulgaan na. Nga kung dili ko magluto, imo kong kamangon. Misulti ka na iyan? Uy! Ops! Ay pamakak! Sige na lirakaw. Dadanan na sa sod si iyan. Bantayan na day ha. Kay naghuna-huna nagdautan ako. Kaluod ni mo iyan, uy. Oh. Tinuod yung kang nagun ako nakagkamang sa mong ina-ina? Wa! Oy! Saan mo ka? Komedya na to, oh. Lakaw na lira. Sundi tong imong uyab. Inyo ang bahay tibuok gabi eh. Kay ugma, mo pauli na mo. Iyan! Unsa man? Ha? Tinutog yung panulti ni Alex sa batok ni mo? Ha? Ginahan kang mangamang niya? Saus, tuong mo daw ka ng bayana. Pero tuwa na siya sa gawas na tog. Og di koral pag gini-extra ang palibot siyang tent. Og may gibitay pag gini mga lata. Kaysa maduhuan mo? Siya o ako? Ay. Nangutana lang. Ayunip ka suko. Abi na mo, Lira. Doka na kay ko. Katuog na dito ka. Kaya matuog na ko dali. Mahadlok lagi ko dito sa suot sa kwarto. Oh. Anak ka na sa sofa. Uy, makalagot. Abi na ko baling ako sa pag-apas ni mo din eh. Wa mo sa kasuguan. Muabas ka ako din, Hao lagi. Pero ni anak ko. O gayog kalimot nga akong imong gisaaran nga imo kong dadon din eh. Pero sige po hati mo. Dili ako imo gida, kung dili si Alexa. Sos, business lagi nga mong gianhi. Ug mahimo ba? Ay napagyaw-yaw. Katuog na dito. Gusto na sa kumatog. Saron, murags iyan man ron. Oh, mura man nagdaan sa gawas. Oh, si iyan man ang nagbanig diya sa siminto. Nayapak ba ning tawhana? Nganong naman na siya diya matug? Nayapak na kyud. Hoy! Iyan! Nagtikungkong man na siya. Mapagdihapol. Ha? Inaman ka si Lira? Hoy, hoy, iyan. Bangon diha, uy. Ganun naman ka din sa gawas matuog, ha? Bugnaw kaayo ng siminto. Pagmata, uy. Gotcha. Ay! Buhi, iko! Dili. Ganang bidoon mo ganak. Gusto ko di mong tintalo, no? Ay! Buhi, iko ba? Dili na sa Alexa yan! Oh, Bisaya saon. Di juga mo tagam sa? Doon na juga itang tinguhan ni Alexa, sa? oh. Ni ba ka? Oh, hoy! Ay, may kuha yung picture. Paul? Ikinahanglang may ebidensya. Oh. Oh. Iyapa ko. Kaya gusto kong bantayan sa Alexa gikan sa imong kabuang. Paul? Sige, buwang. Paul, ako na. Kinahanglan mo ubal ka na ito, Alexa. Iulit na kasi yung bala. Oh. Ha? Hoy! Bola ko nga. Kaya buot na yan. Dali na, Alexa. Ay,
Paul! Buhiin na sa Alexa. Buhi ko, Paul! May mo ba dili ka mangharas? Ikaw ang giharasan ng imong humagbos. Ay, sa pasagdi. Kinahangmuban ka ako. Hoy, kami ang nagkuyog sa pag-anhi. Busa kami ang magdungan sa pagpauli. Kung di ka mo bala ko karon, Alexa, ihatag ko kang Sir Ed kining picture yung duhan iyan. Ang nagkalayog diha sa simento. Ayaw, Paul! Sige. Ipakita na sa kong amahan. Oh, iyan! Sa man? Unsa ba may gibabot mo? Lakaw na. Balik na sa syudad ug ipakita na sa kong amahan kanang imong gikuhang picture na mo ni Alexa. Paul! Paul, ayaw in town, ha? Alexa, panahon lang maputol ang sungay ng tawanan. Dali na. Ubanan ako. Okay. Dili ka mo uban ni Alexa. Human ako sa kong tuyo din iyan. Busa mo pauli na ko. Biyaan ko na mo din, eh? Mami! Asa na hita mo dinis gawas? Oh. Paul, ni Ana sab ka? May kauban ka na din iyan. Huna-hunaan na lang ninyo nga inyo ning honeymoon. Paul, dali na. Oh, oy! Alexa! Wa pa to mahuman sa tong tuyo din, eh? May ika-report ako sa imong amahan. Kamu na'y pagkuyog o si Lira. Oh. Ah! Iyan at saba, pasag dito sila, oy! Huh. Ang pagkagnaw. May kuyogit siyang kabit. May mo ba muhilong ka, Lira? Sa may plano ni mo karon? Hilom lagi una! Iyan! Gisingkahan ko ni mo? Kaon na ning sandwich, Alexa. Salamat na lang. Papa ko gutuma. Okay na ko ining kape. May rigid ay nga, wa kong biya dayon sa mga isla. Daan pagyog ko, nga doon nagyuyo utang na una si Ian mo. Paul, please. I-delete nga mo picture na sa imong cellphone. Ay, gabala ka, Alexa. Okay na lang nga, ipakita kini kan Sir Ed. Gusto lang ko manikuro. Okay. Oh, niyo. Okay, delete na. Nakita na mo kung unsa kaya bagong uto ka ng anak si imong bana? Ay, basag din na lang gud si Ian, Paul. Ayan na lang ko siya tubayi. Kung ang nag-usa ka buwan, good. Ambingan mo cellphone, Lira. Kisa may tawagan ni mo. Kuhaan ko lang picture kining karambay. O tanang anggulo ining maong isla. Aron makabiya na ta din, eh. Unsa? Pero dili pa kong ganahan nga mabiya ining isla ha, iyan. Ganahan pa kong mapunto din he. Labi na karon nga, kita na lang duha. Huwag makasamok na to karon din he. Ambi na lang imong cellphone. Okay. Sama ka? Kinukto pa ka? Okay lang. Naglibog lang ko kung saan ako sa pagpasakot si Elsa kung pag-unak pa uli. Sultes tinuod nga nagpabandong ang iyang anak ni mo. Paul, dili ko gusto nga mag-away si Ian og Ed tungod na ako. May sakit si Ed. Dili makaayo niya nga mas stress tungod kay luya siya og kasing-kasing. Mao ba? Mao ka na, Paul. Kalo Isabel Sir Ed, no? Tinor gina ang gisulti ni Papa nga masakit ang Sir Ed. Mao ba? Alexa, kung pananglit mawa si Sir Ed ining kalibutan na, may chance na ba nga magkabalik na? Paul, unsa ka na imong gipanalti? Nangutana lang ko, Alexa. Naibaw ka na. Hantod ka ron, ikaw paghapon ang akong gusto ikauban hangtod sa hangtod. Paul, kalimtin ako. Dili na mahitabong mabalik pa nga itong kakahapon. Ano man? Wala gini kay kuban ako, bisan kamay. Higala na lang ang akong pag-ilan ni mo, Paul. O partner sa negosyo ni Ed. Kana na lang. Ayaw lang na nagsabot, ha? Lira, pang-i-post na si mong mga gamit. Ha?
Nga naman. Okay, mamauli na ta karon. Unsa? Tay pa, nganong karo makipamauli? Humana nga mong misyon ini dapita. Gawas pa. Kinahanglang mahibaw ko kung unsa ang ipahaba atong akong inaina sa kong amahan. Oh, nakuhaan man ka mong picture ni Paul. Klaro na lang kayo. Nga gubat ang musugat ni mo, inigabot ni mo sa inyo. Maubitaw nga kinahanglan nga ako ang mag-unag uli dito sa bahay. Unsa? Lihok na dya. Pagdali. Iyan. Pero, Walay pero Lira. Ako na natawagan ng helikopter nga mukuha na to. Niya to mga usa ka oras gikan karon. unsa? Uy, sama ni. May bagting mga akong mahalong cellphone, oy. Hello? Bidoy, sugata mi karon sa airport. Uy, hala, bus iyon? Ikaw na yun ni bus? Wala, mabisi na sabding akong live ini, bus. Unsa? Kung di ka gusto nga mabisi ang imong life, hala pangitag lain nga makasugat na mo. Pero, pahawa diha sa bahay. Aguroy po. Ang sakit mo naman magsalita, bus, oy. Hala, sige na. Sugaton ta mo. O sa orasa man mo motog pa. Unsa? Mo pauli na sila si Ian? Mauna, sir. Mupauli na. Pasugat na dito sa airport sila, sir. Sige, lakaw. Sugatan sila. Ay, sir. Oh, ikaw di ay, sir. Anhira ka o nakakailakaw? Wa ko'y lakaw. Gusto ko nga ni ako sa bahay, inig-abot nila ni Ian o ni Alexa. Okay, sir. Sige. Muato na ko sa airport. Okay. Anhinan ako din ay magpaabot nila ni Boss Ian og Ma'am Beautiful. Bidoy! Oh, hala. Nakalanding na di ay sila. Oy, hala. Wa ba ko malibat, no? Nganong nahimo mang sila riyang si Mama Lix, ha? Hoy! Hoy, Binoy! Oy, Ay, kung siga-siga si mong mata diha. Kung aning dana kong bag. hala. Magic? Mama Alexa, ikaw na? Ipakusi ako, bit? Aray! Ouch! Ayoko na pang usisaping! Uy! Agoy! Di gyuday kasi Mama Alexa. Kay brutal makikagamot. Bisit ka! Sakit kaya akong aping! Unsa ka, Binoy? Oh. Klarong si Lira, na. Sige na. Sakay na sa auto ang mong mga bagay. Ay, stop sa, sir. Stop sa. STOP. Ngano lagi tao ni... Uy! Paragod, si Mama Alexa man ang kauban ni mo sa pagsakay sa helikopter. Unya karon sa pagkanaog ni mo, nganong kini masilariang lagi mo yung kauban na ni mo. May koyok si Alexa si ang kabit. Si Paul. Unsa? Nagluib na gyud di ay si Mama Alexa ni Sir Ed? O sa pamilya mo ikasulti, ana. Gikuha ni Paul si Alexa sa isla. Gusto na, Lira. Sige na. Binoy, i-drop na to si Lira sa ila. Niya na to sa inyo, bye, miss. Iyan, tawagi ba ako, ha? Awaw, kalamay. Hilom, bastos kita da. Bastos din ang kalamay. Kalami, ana, labi nag-gikans buhol. Oh, shut up. Wa kay lami. Uy, kalamay, buhol sa titang bagol. Iyan, tawagi ba agit ko, ha? O, lagi. Binoy, may kanaog na ako maleta. Kuhaslo yun, ma'am. Abli ng lobot sa auto. Boss. As ka labara yung skutaw sa kung uwa ni Bossing Uoy.
Ngano lagi tao nga nahimo mang si Ma'am Laryang si Ma'am Alexa? Di ka ni pasabtay taong kubusing oy. Gikuha lagi ni Paul si Alexa gikan sa isla, Binoy. Oh, di na joke-joke lang, sir. Si joke. Di na komedya, Binoy. Miabot dito si Paul sa isla. Sakay siyang yate. Hala, no? Human sa Bagyo, mito nga si Sir Paul dito. Oh. Tingali. Ha. Base nagsabot sila si Alexa. Oh, that's impossible. Kung sa impossible. Nga mauman ang nahitabo. Pangutan niya sa Alexa kung kinsay nagkuha niya sa isla. Ha? Pangutan na. Unya. Ngano si Miss Laryang malaging imong kauban sa pagpauli. Kadaghan ba mong pangutan na, eh? Ayaw paghiskot bahay ni Lira. Wa si Lira sa isla. Kasabot ka? Hala, no? Hala, tigtago di kong sikreto ini kalakihan, no? O, unsay tigdago? Oh, di pamakak. Hilom lang. Aron, di ka makasultig baka. Ay. Binoy, bakos kayo bang dagan sa auto? Gusto kong una tang maabot sa bay. Oh, Ian. Pa, Niya na rin ka? sorry good kayo nga dili na ko kauban si Alexa. Oh, ha? Kay nga no? Hain mo din sa Alexa. Gikuha siya siyang kabit sa isla, pa. Unsa? Gikuha siya ni Paul, pa. Traidor sila. Oh, Pa, di na gud na kakumpiyansahan ng imong asawa. bukod sa pa na gusto ni mong mahitabo, Ian. Kinahanglang buwagan na ni mo sa Alexa. Kasado na kami, Ian. Dili mahimong magbuwag eh. Oh, una, musugot ka lang nga lipat mo ni Alexa, pa. Unsa mo yun ang natabo? Kwan, human sa Bagyo, gihilantan ko. Unya, ang imong asawa, nangita kunuhay og makatambal nako. Pero, ang mito nga si Paul, nagsakay sa iyang yate. Klaro kayo, nga giplano nila ang tanan pa. Imposible nga moabot ditong dapita si Paul kung wa pa sila magsabot si Alexa. Oh, Gitunto ka lang yun niya ng asawa ni mo ba? Kinahanglang imo na nabuwagan. pabuto na nato sa Alexa, Ian. Oh, anong paabuton pa man mo? Ipagawas na nato ng iyang mga butang. Iyan, kinahanglang ipasubay nato sa hustong proseso ang tanan. Gusto ko mamati sa side ni Alexa. Pa, basta, maura ni akong ikasulti ni mo, ha? Doon na yun ay relasyon si Paul o Alexa. Agoy, nagbuha-buha naman lang ni Baba ni Busiyan, oy. Binoy! Uy, Hain naman dahil si Ma'am Alexa. na? Nagkuyog naman kuno si Sir Paul. Hala ka na kung gubutan ni Binoy. Kana si Paul, mauman ang unang uyab ni Ma'am Alexa, no? Oo. Uyab na niya sa batanon pa sila. Og nagkasugat. Murabag luwag og isda bang nagkasugat yun. Hala, oy. Pastilan, kagubot kay ni karon. Oh, Uy, hala. may miabot man. Ablihan na ako ang gate. Ayun na lang pagsuot, Paul. Ano man, Alexa? Sure ka nga kaya rin mo tubangon si Ian? Uy, hala. Kamu sa nagtuyo? Hello, Binoy. Hello, sabdi ha, Sir Paul. Sige na, Alexa. Adto lang ko. Amping. Ako na'y guyo na nang imo malita mamalik sabi. Salamat, Binoy. Naba si Ed? No, ma'am. Og
Nagbuwa-buwa ng baba ni Busiyan o panaot ni mo. Oh, mao ba? May noon. Ganun ko na siya sumbong. Ma'am, nganong sila riyang naman ang kauban ni Busiyan pagpauli. Naglabad yung akong kutaw sa kung... Oh, miapas man silira na mo sa isla. Maong misamot mi kaaligre dito. Ha? Mao na nahitabo. Makalagot kaayo. Wag gyud nahitabo na mo ni iya dito sa isla. Gisabot maganing kanahan kay nagsige sila nag-away ni Alexa. Ha? Of course, wabit ako magpalupig. Pero... Murag, lain magandang kasuko ang ipakita ni Ian kang Alexa. Yes, sure ko. Mura siyang nagsalos ni Paul. Naana ang buta ni mong asawa ba? Hello, Ed. Ma'am, ako na ilaw sa kwarto ng imo malita, ha? Palihog ko, Binoy. Okay, sige. Kumusta ang biyahe, Alexa? Okay na, Ed. Dali naman ming nakadunggo si Paul. Oh, gisultihan ka naman ni Ian nga si Paul ang akong gikuyugan pagpauli din, Oo. Yes, ma'am. Naibaw na sa papa nga giadtugid ka sa imong kabit sa isla. Gusto na, Ian. Dili ko ganahang mamati anang pong kabit. Kaya unsa ba day imong ikasulti sa pag-apas ni Paul sa isla, Verde pa, ha? Di ba, si Alexa man ang iyang tuyo dito? Gisabutan ka lang anang duha ba? Gusto na lagi. Pa, imposible kayo nga muabot dito sa Paul. Karong yung higayon na nga tuas Alexa sa isla? Mitago lang si Paul sa maong isla, Ed. Kay may bagyo, di ba? Ay, naku, gilara pa na. Dahil lagi na sulagma ang pagtunga ni Paul sa Isla Verde. Ikaw gid ang iyang tuyo, mami. Kung ano niya siya rito. Dili si Alexa ang tuyo ni Paul sa Isla Verde, Ian. Unsa pa? Akong gisultihan si Paul sa pag-adto sa Isla Verde. Pa? Nahibaw si Paul nga tuwa mo sa Isla Verde. Mao nga dito siya sa Loyo Mudungko. Nahibaw ka sa kliyukan ni Paul, Ed? Nahibaw ko. Ako ang misulti ni Paul nga adtuon ang Isla Verde aron maghimog survey kung usaon sa pagpaabot dito ang mga materyales sa paghimog private resort sa mga isla. No! Pa, no! Si Paul gyapon ang mong partner na to sa mong construction. Mao ka na iyan, si Paul. O kung dili ka musugot, dili na ko paliton ang mong isla. Pa! Askas gas mata ni Busiyon, oy. Nga nahibaw di si Sir Itz sa pag-ato ni Sir Paul sa Isla Verde. Pastilan. Naunsa masabding atong agawon. Oy, kontrahan man hapitan ng tao. Nauli po na siya sa pangigi ng CDs. Nga bang dili naman lang siya malipay, nga may batanong asawa ang iyang amahan. Nangigi, oy. Nahadlok. Nakuyawan nga malupigan sa bahin sa Katigayonan. O naman gyud na gusto suluhon ang tanan. Ay, Kinsay gustong suluhon ang tanan, noy Binoy? hala. Hala ka, Pinoy. Naunsa man mong duha. Mura man mo nakaton og tilas. Ikaw, Binoy, ha? Unsa tong ingon nimo nga suluhon ang tanan? Kanto. Solo dong ba? Solo to ako gingon, oy. Moapil man ko og singing contest. Unya, akong kauban gusto niya suluhon ang tanang premyo. Mao ba? Oo, oy. Mao kayo na dong, oy. Suluhon man yun niya ang tanang premyo. Mao nga, ang iya papilon kato mga way laming mukanta. Kay siya man sabang organizer.
Singing contest, ha? Dade ko yung binos loyo. Binoy, baka to makasabot sa tong istoryahan. Bahalag nakasabot sa manang series, oy. Di lang kita mo angkon. Ay, lakaw na oy. Dadin na tong bino. Ed, niyan ang ako report pa sa isla. Uy, kadali ko rin mong nakahimog plano. Gidrawing pa. Wa man pudo ka ah. Mao nga ako na lang gipahimusla ng fresco pa na kung nakita sa isla. Okay ba nga kung drawing? Artist ka man sa biyay. Nindot ko tanawon ang isla kung masunod kining imong drawing sa mo trabaho ini. Ed, ayaw lang kalain ha? Doon na lang ko ipangutanan mo. Unsa man na? Wa ka magsalos nga gikuha ko ni Paul sa isla? May kuyog ko niya pauli ba? Nakasabot ko kung anong mikuyog ka ni Paul. Tungod ni Lira. Ha? Nahibaw ka? Bisulti na ko si Paul sa tanang hitabo. Nga dito si Lira. Og nga mauna ni ang metiman ni Ian. Og nahibaw ko nga dili mo magkaduol si Lira. Mao nga mikuyog ka ni Paul sa pagpauli. Di lang ko gusto ko po. Pero, maura ba nakisulti ni Paul ni mo? Maura na. Busy sab siya sa pagtuyok sa isla. Okay. Tood, unsa may gusto ni mong ingan sa imo untang resort sa isla? Si Ian na lang ang pangutan na Ed. Inyo masab ng project. Okay. Si Ian na ang bahala sa isla. Unsa? Wala magkagubot sila sa papa ni mong si Alexa? Wow, eh. Si Papam ding miagni ni Paul nga isurvey ang isla. Parehas magtuyo sa mga isla. Kung noon na, nalawas bang kami niyoon na Alexa o Tito Ed? Di maguna abubukuan si Papa. Mao nang dako ng problema. Sus. Kara nagsamot sa Alexa. Di man ko mugara. Paano? Nakakaday diha? Namati ka na mo? Dali agad mo siga sa mga matas mga guilty, oy. Lira, bye. Oh. Nganong miduol man ka? Abi na kong mahadlok ka na ko. O ganong mahadlok man ko ni mo karon, nga naman ng imo amahan sa sod. Diligid ka magpabuang-buang o panghilabot na ko, no? Sure ka? Boss. Oh. Boss, nanay, papalit mo bino na ako, boss. O, dadugay, nakita ang boss, oy. Moinom ka? Ano? Reklamo ka? Ngano ka nang iring-hugiro, no? Nga di mo ganun sila magkadugol? Ilong binay. Pagwag ay isog baso ka. Oh, yes, boss. Magkuha sa ko, boss. Binoy, tarat. Binoy, tarat. Hoy, pahimuon kag report sa imong amahan. Og kung sa imong plano sa isla, ugma na niya kinahanglanon. Og ayaw pag-inom diha kay sugdan ng construction sa busay. Og niya pa ha, ikay magbuot kun sa ingan sa bay bakasyonanan nga tukuron sa Isla Verde. Carolina ang gusto ko nga ipangan. Og dili imungan. Mamasag ko mga ambisyon nga akong panganang ibutang dito. Ikaw gani gipabuot, relax lang. Wa kay kailog sa katigayunan sa imong amahan iyan. Kay ako, musugot na kong sweldo ray akong dawaton. Good night. Ayaw kong patuwa, Alexa. Katigayunan ray giapas nimo sa akong amahan. Hello? Pila ko di mo iniina? Anong nanawag mong kagusab? May importante kong toyo nimo. Ano ba na?
Gusto ko nga atong adtuon ang bang gipuy-an sa unang kabit sa imong amahan. Si Veronica Abadin. Ha? Unsa man? Bakante ka ugma? Sige. Pero, ako na lang mo ato nito. I-chatan na ko ang address. Binoy, tara. Binoy, tara. Noy. Unsa mga Binoy? Ha? Gusto kang pahion ko ng ba ni mo? Ayaw no sa busoy. Apatay ko, anak ko'y babus. Binoy, unsa pa man kanta ang imong gusto? Kuan, ganahan ko kanta ka ng kuan ay kanang sa tinga na to, ha? Katong kanta nga imong gusto po ba? Ay, ganasad ko ng kantahang. Sige ko no, kantaha ko no na. Ay, ako kantahan. Ha? Ang say title, sige ko no. Kalimot ko. Sige, kantahan na lang. Kalimot lagi ko. Hilom mo ba? Hilom! Aguray. Sige, yes, boss. Saba ba ninyo? Iyan, relax lang, good. Binoy, liko sunahan. Oh, dinita mo na ako sa figura butig, boss. Tuwa na si Tita Agnes nga miatiman ini. May laing tuyuan ang dapita. Kinahanglang makauli dayon ka iyan. Kaya ubanan ako sa doktor si Papa nimo. Pag-taxi na lang kung gusto ko lang madali. Nanawag na si Papa nimo. Hello? Alexa, laos lang mo sa figura butik. Dilit naman na yun sa doktor karon. Doon ako'y meeting bahin sa Isla Verde. Mao ba? Ako lang rin tiwason una. I-turn over ang tanan kang iyan, ha? Oh, okay. Sige, bye. Bye, amping. Palahuso na lang ko na ta sa figura butik. Kay may meeting ang imong papa bahin sa Isla Verde. Maayo nun kung unahon na niya. Sige ba, Binoy? Liko pa sa unahan. Sa ato, Para good iyan, asa magyuta? malipay kayo ning atong atuan. Ngano gutong malipay man ko? Malipay ka. Tungod kay ang bay sa kabit sa una sa akong amahan ang adtuon ta. Unsa? Muna ito gianhiining dapita? Ang uyab sa imong amahan sa una? Oh, Binoy, ihunong ang sakyanan. oh. Oh, yes, ma'am, beautiful. Padayon, Binoy. Ayaw paghunong. Padayon? Sige, padayon. Good. Dili, Binoy. Pahunong na ang auto. Magsulti pa mi. Hunong dayon. Pita. Nganong imo magipahunong ang auto? Boss. Ma'am, pagsabot o na mo, bi? Kay madaw na tong dagan ini kalakiha, oy. Sige, paglalis na mo, di, ha? Unsa man gitumong nimo ining nakawa ha, iyan? Unsaon pa man nimo ang gituhuan nimong uyab ni papa nimo sa una? Asawa man ka. Angay ka mahibaw sa kabuang sa kong amahan. Misalig ko sa imong amahan. Busa, wa ko magkinahanglan nga og kayon pang iyang kagahapon. Kanagyod, ma'am. Past is past naman, good na, boss. Hoy, kanang kagahapon, maunay imong basihan sa imong buhaton ugma. Depende sa kagahapon iyan. Kung magkasakit naman lang sab sa dughan ang kagahapon, di na lang tukion pa no. Oh, sa ato pa? Okay lang ka kung binuangan ka sa kong amahan? Iyan, nahitabo ng imong giukay. Upat ka tuig nang nakalabay, di ba? Papawayan na lang ng imong dughan ug una-una, uy. Bitaw, boss. Kagubot res ang kuana na, Basta. Gusto kong makakita sa nakaingon nga namatay ang akong inahan. Kana si Veronica Abadin. Pasagda lang nato ni siya, ma'am, oy. O sabi kayo mo makuha kung mailhan mo ka ng Veronica, ha? O saman, nagplano kag daotan niya? Bitaw, bossing. Dito bag. Basta. Adto na to ang bay nga gipuy-an na Veronica. Larga na, Binoy. Kung di ka gusto nga, ako kanduklon. Ma'am, tabang, ma'am.
O sa amin di ako buhaton ini. Hala, sige, Binoy. Patuyangan na to na siya siyang gibati diha. Aw, nahalalarga ko. Sige. Gusto magit ka kagupot. Hala, sige. Pangitao na to ng Veronica Abadin. Sige, pangitaon. Ay, sa namataan ni karon ay sa liko po tani, boss. Sa too, Binoy. Sa too, ala no, sa too gyud ay too. Uy. Hala. Dagko man din yung mga bahay din, eh. Okay, asa na po tayo ni karon? Ihonong! Ay, oh. Ay! Sama ni, uy. Mga bungi man sa daning kalaki ni mo, Binoy. Naunso. Nakulat ako singit ni Busiyan mo, oy. Iyan. Unsan man ta ini? Miabot na ta. Narang bay sa kabit ni Papa nga si Veronica Abadin. Iyan. Mamalik na lang ko ta sa aki. Ayaw na lang tuki ang kagahapon sa imong amahan. Anong di mo ka gustong tukion eh? Asawa ka. O posible nga buhi pa ng kabit ni Papa. Kung buhi pa siya na untang gipangasawa sa imong amahan. Pero, waman gani ka makakita ng bayhana? Tungod kay gitaguan siya maayo ni Papa sa buhi pas Mama. Iyan. Kung di ka magsusi, ako'y magsusi. Ay, naunsa naman yung tawhana, uy. Nga bang iya pa magyud ning tukion? Mayong adlaw. Maayong adlaw. Unsay ato, sir? Ma'am, mao man ni ang bahay ni Veronica Abadin? Sa una. Pero gibaligya naman ni. Kami mo ay nakapalit. Unsa? Nahibaw ka ba kung hain karon si Veronica Abadin? Kuan, tuwa naman kuno sa probinsya. Gisagop kunog dato. Unsa? Kinsa man ang dato nga misagup niya? Nakaila ka ba niya? Ug sunda ang lain pang anib nga sukilanon nga sinuwat ni Generica Bidan. Mahal kong kaaway. Papalihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkadunayong pagpaminaw.